Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Buslot sila sa ilang ilahan. Mga buslot sila sa ilang ilahan. Itulog ko palihog ka ng bibiron ti ko'y gutom ti ka na yung bata. Kuya wala. Ako sok ni mong tingog. Nerabay ka. Nerabay. Salamat na. Oh. Didi anak. Didi. Indo. Imna ng imong haton. Ang tinuod, Sir Leon. Unsa? Gani haron ta nako ning ipangutana nimo pero nanagana lang ko. Kay murag mahog ra gyud ko og nangimbestigar ani. Pero murag lain man. Anong lain man? Dili ko mahimutang. Nganom din na imong pangutana. Pangutana lang. Kuan ba? Kuan. Mapikal ba ko anang batasan sa tao nga imong gipakita na koronton? Doon na kay kaligot-tot ni Craig. Nindot imong pangutana ton. Doon na kay grabing kapungot o kalagot ni Craig. Doon na. Doon ako'y grabing kapungot o kalagot. Doon ako'y grabing kaligot-got. Dili lang kay ni Craig. Hangtod na sa tibuok nilang kaliwat. Ngano, unsa may katarungan, unsay hinungdan. Misamot kanindot ang imong pangutana tungod sa kanindot o si kayo kundi nako ka na tubagon. Ang hinungdan o katarungan tungod kay ihaw sa amahan ni Gregorio ang akong amahan. Karan ka na. Mga kay kaon. Ang biyan ng bata. Kaon mo na. Salamat di koy. Dili ko mukaod. Masig daot ka na. Suman, kape. Magkutaw ko kape. Dili ko. Gatas. Bisag tubig ka na di koy. Dili ko maglisod kong tuod. Sige lang, okay na ko. Ay kamalaga. Ikaw ka. Ang mga polis di. Unsay lang. Maligamot sila. Maninguha ko na sila nga madakpan ang naghimo sa igon. Sigurista manggod kaayo nga akong amahan. Tungod sa iyang obserbasyon nga milig-on ang puwersa sa mga hapon. Midapig siya sa mga hapon. Nag-undercover siya. Ibaw kag unsay undercover ton? Sa mga istorya nga akong nabati, magsulob ko na og buyot nga may lungag nga duha para sa mga mata. Og mao'y manudlo og muila kung kinsay mga gerilya. Unsa may labot sa katarungan nga gidumtan man nimo ang kaliwat ni Greg? Unsa may konektado sa panahon sa hapon nga nag-undercover ang imong amahan?
Dako kay koneksyon ang mga kasaysayan. Tungod kay gerilya ang amahan ni Craig. Mao di ay. Kay ang hapon o dapig sapon, kaaway mas mga gerilya. Kauban sa gerilya nga akong amahan ug ang amahan ni Craig. Sa ako nang giingon, sigurista kaayo nga akong amahan. Mga mihilom siya biya sa kalihukan sa mga gerilya. O gihatag sa akong amahan ang tanang tinaguan ng mga plano ug mga kampo sa gerilya ngadto sa mga hapon. Ug dito magsugod ang iyang pagka-undercover. Daghang mga gerilya nga tungod sa akong amahan gipangdakop o gipatay pinaagi sa firing squad sa mga hapon. O ang amahan ni Greg. Ang amahan ni Craig usa ka tenyente sa gerilya ug mao'y miboluntaryo nga mao'y mudakop o mapatay sa maong undercover nga mao ang akong amahan. Tuod man, gihanting gyud og maayo sa amahan ni Greg ang maong undercover nga ni ato higayuna og panahona. Mibalik na si MacArthur ug milanding sa Leyte. Ug nagkabuang ang puwersa sa mga bakang. Migar ang kalihukan sa mga gerilya nga usa sa nango mao ang amahan ni Craig. Ug tungod kay sa ako nang gikaingon sigurista lagi kaayo nga akong amahan. Nag-una-una na kinig safety siyang kaugalingon. Diyang misurrender na ang mga Hapon sa puwersa sa Amerikano ug sa mga gerilyang Pilipino. Milayas na nga akong amahan balik sa Bicol. Ug sa dugayng panahon nagpakahilom. Busa, nakaingon na nga akong amahan nga napakyas si Sotiro sa paghunting sa akong amahan. Kinsang Sotiro, Sir Leon. Ang amahan ni Greg. Nakatuog taon doha. Nagsandi si Greg samtang nagsapuang og ilak ko sa bata. Kawan akong bata. Ano siya Nguilak lagi siya, tikoy. sorry, Greg. Isultihan ka na lako. Muhilak siya na kung lain ang mukubos niya. Kapag yun ay gihapon niya. Bisan siyang dahinanok makamatun gihapon. Maugyo ka, Greg, sa una pa sa military pa ta. Umuki kang pamatngon. Kape dito, tikoy. Mana, aksyon na gali ko kupot. May baho na siya nga. Unsay akong tuyo. Og miabot gyud ang liberasyon. Unya milabay ang daghang mga tuig. Dugay kayong nagminyo ang akong amahan. Busa dugay sab kong nakakita kung unsay kalibutan. Dako kog pagkamagawang anang Greg. Giuban ko sa kong amahan sa Manila. Kami ran duha. Imagine ha? Tonton ha? May edad ng akong amahan niya itong panahon na. Ug ako grade 6 na. Kalit lang miabli ang pultahan sa gisak-an namong hotel. Usa ka tawo nga mo nakita sa akong amahan nga nagkaw og pinayungyong. Pagkuha ginaya siyang kao. Misiga ang mga mata sa akong amahan ug miingon. Sotiro. Way tingog ang maong tao nga miibot siya sa hait ang kutsilyo o giapis ang tutunglan sa akong amahan. Iya pa yung gitampok ang dugang sa akong amahan. Patay. Diha nga akong amahan. Diha pamutingog ang maong tao. Iya kong giingnan. Nga dako ugsa ang akong amahan sa Pilipinas ug sa katawan. Gisilutan ako siya. Unya, gihapuhap niya ang akong buhok ug dayong talikod. Ug diha pa kumuhilak. Miluhod ko sa patayng lawas sa akong amahan. Mityabaw ko ton. Ug sukad ato. Bisan asa ko abot.
Hangtod na sa akong pagkahingkod. Hangtod na sa diyang nahimo kong military o na opisyal sa military. Wa ko gyud kalimti ang panagway ni Sotero nga amahan ni Greg. Sir, kinsa man yung niabot? Sir Leon, mga armado lagi sila. Greg, Alam ko bukaw. Naibaw ko di ko'y may miabot. mga pulis ang miabot, Greg. Bihin ninyo, sir. Niyaman mo, may development. Doon na, Greg. Ha? O si boat ninyong ipasabot? May nadakpan may, Greg. Kinsa? Kinsa iyo nadakpan, sir? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!